Dagay kami kalinaw sa among pagpadayon Ginoo. Ikaw Ginoo mag-inspire ka namo pinagis mong balaan nga pulong nga among isugyot, nga among imantala ngadto kanila kanamong tanan Ginoo. As a frontliner, sagol ka kulba, sagol ka hadlok pod kay kabalo biya ka sa kuan diri nga halos tanan natong pasyente diri puro positive. Nagingon ang John 14:6 igsoon, ako ang dalan, wala na laing dalan, siya lamang. Ikaduha, ako ang kamatuoran, siya lamang ang kamatuoran. I am the truth. Buot pasabot ang pulong sa Dios kamatuoran nga namantala sa Biblia. Happy kayo kay napansin po dimi diri. Tagaan mig chance kay nana. Uda ko nga impact sir, pasalamat kami kay bahay nana makakuan ko mig pulong sa Ginoo. Kakuha po mig maayong tulunan. Mao kini quarantine care hatid pag-ibig nga dala sa inyo sa Dibri Foundation o sa MX3. Dili ta magpadala sa kahadlok, atong suklan ang pagsulay. Kay mas dako ang Dios nga naa nato. Siya ang atong Dios nga dalangpanan. Adunay kalinaw diha kaniya. Dili siya matarantar tungod kay ang Dios may iyang tigdipinsa. So igsuon atong siguruhon nga si Kristo atong maangkon. Salamat kayo kay hantod karon pila na ka buok ang niagi diri nga guest namo. Luwas gyapon wala pud mi natakdan kaloy sa Ginoo. Ug salamat kayo sa foundation kay na apil po mi sa ilahang blessings.